The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginhawa sa Dios og may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. The entrance of thy words giveth light, it giveth understanding to the simple. Welcome once again nining atong adlaw-adlaw pagtuon sa balang pulong sa Dios ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Di ta maglangan, padayon ta sa atong pagdupot nining atong pagtuon nining pagtulunan nga giuluhan nato the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Okay, sa wailangan, alang kanimo magtutuo, gamita karon ng rebound technique aron ikaw mapunanaw sa Espiritu Santo, may balik sa imong pagkigamitay, fellowship with God. And then you are ready to take in the Word of God sa atong pagtuon ini. But for you unbeliever, ang imong buhaton mong paggamit yan ay imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Okay. Now, atong biyaan nining punto kagahapon nga ang pagkatao ni Ginoong Hesukristo. Now, okay, as a review, si Ginoong Hesukristo siya lamang ang nanag-iya og duha ka mga kinaiya sa tao o kinaiya sa Dios. Mao kanang pasabot sa the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Now, so, ang iyang pagkatao, our Lord's humanity, maoy midala sa atong mga sala. Okay? Sa iyang hypostatic union, iyang gigamit ang matag ingnunta human resources nga mao ang pulong sa Dios. Diha sa Lucas 2:52 atong balikon sa pagkutlo gini. And Jesus kept increasing in wisdom and stature and in favor with God and men. Okay. Now, diha sa Hebrano 10:5 ngadto sa 10, versikulo 5, wherefore when he cometh into the world, verse 6, in burnt offerings and sacrifices for sin, verse 7, then said I, lo, I come, in the volume of the book, verse 8, above when he said sacrifice, verse 9, then said he, lo, I come to, verse 10, by thee which will we are sanctified through the offering. Okay. Yes, Filipos 2, versikulo 7, but made himself, si Ginoong Hesukristo kini, of no reputation and took upon, verse 8, and being found. Now, naay prinsipyo akong ihatag nimo. Si Ginoong Hesukristo had to become humanity aron siya mahimong manluluwas. Di man siya mahimong manluluwas kung dili siya magpagkatao. Una. You see? So, he had to become humanity first to be the Savior. O only the humanity ni Ginoong Hesukristo could bear our sins in order to be the mediator. Nga siya ang tigpatinawala tali sa Diyos, gamahan o sa tao. 1 Peter 2:24. Now, aron siya mahimong tigpataliwala o mediator, he had to be equal to both God and man. Gusto? Kinahanglan siya equal ngadto sa Dios ug ngadto sa tao. Ingon nga Dios, si Ginoong Hesukristo was infinitely superior. Mao kana ang
birhen nga pagkatao ni Ginoong Kristo. Ang old signature tuod dili ni bahin sa kalag. Okay? The old signature is not part of the soul but in the cell structure of our human body. Na sa mga silda, cell structure sa atong kalawasan ingon nga mga tao. Okay. Niyan sa mga bersikulo akong ihatag nimo agi og dugang pagtuo ni Roma 8:3 ngadto sa 5, Roma 6:6, Roma 6:12. Now, niya'y duha ka mga bersikulo naghisgot ni ining kinaiyang mga sasala. The old sin nature. Ang Episo 4:22 ug ang Kolosas 3:9. Kini mga bersikulo na naghisgot bahin sa old sin nature. Now, on the material side, diya sa Roma 7:18 naghisgot kini, in my body dwelleth no good thing. Wala maayong butang nga dinhi sa akong lawas. Now, ato ra gong isgot agamay kining pulong mitosis, mitosis, mitosis. No kini nagisgot, daligyata na ito gisgot ni nga ang tao na nag-iya o kapatag unom ka mga kasayuran o data kini has something to do with chromosomes. Okay? Chromosomes. O kini nagpares ni sila 23 pairs. O kini is diploid cells. Okay? O there are specialized cells that carry information. Kadi lang sa tamo tukbil o kanang in detail nini. Later on maybe we can take this up. Now, inugdubi nga si Ginoong Jesucristo matuod nga tao. 100% nga matuod nga tao. O 100% pod nga matuod nga Dios. This is what it means by hypostatic union. Diya sa Lucas 2:52 ato na sangkutloon, si Ginoong Jesucristo normal kadto siyang pagkatao. Normal, ordinaryo, human being. Apan siya nagatubo in stature and in wisdom. Miantos siya. Gigutom siya, giuhaw siya, gibati siya kapoy, etc. Just like any ordinary normal person. O kini si Ginoong Jesucristo migamit sa pulong sa Dios sa iyang pagatubang sa adlaw-adlaw niyang kinabuhi, earthly life. O bahin kini sa gitawag nato great power experiment. O mainungdan nga siya nakakabot sa iyang tumong, his goal, ang pagpakamatay dito sa cross. Si Ginoong Jesucristo is the most unique person in the whole universe. Dili kasagarang persona. Okay? Diya sa 1 Timoteo 2:5 ngadto sa 6, naghisgot kini, there is one God and one mediator. Usa ra ka Dios, usa ka tigpatilwala. 1 Peter 2:9, ye are a chosen generation, royal priesthood, kamo nga mga sakop ni katuigan sa simbahan. John 8:58, before Abraham was, I am. Kana ang iyang pagka-Diyos. Now, nomdom ka sa mga buhat, Kapitulo 4, versikulo 12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Na,
Nagisugot ka na kang Ginoong Jesucristo nga maura ang manluluwas. Now, the Lord Jesus Christ as man, nga tao, nagpakita nga siya tao, diha sa Juan 19:28 siya mingon, giuhaw ako. O diha sa Lucas 23:46, unsa iyang gipamulong, diha sa imo mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. In manus tuas commendo spiritu meum, Latin ka na. Now, bahin ato na sang isgot gamay kining doctrine of kenosis. Kining kenosis gikan ni sa original nga Griong pulong nga kinoo. But pasabot, restricted himself from the use of his deity. Iyang gipugngan gyud iyang kaugalingon. He even emptied himself. See? Kaya mo magyud ang tinuon nga kahulugan, the true concept of kenosis is emptying himself, si Ginoong Jesucristo ba, in the independent use of his divine attributes. So si Ginoong Jesucristo, Diyos ug tao. 100% nga Diyos, 100% pod nga tao. In one person, forever, hangtod na sa kangturan. Siya ang anak sa tao, kinibahin siya ang pagkatawhanon. Siya anak sa Diyos, kinibahin siya ang pagka-Diyos. So, John 5:25, Son of God. John 5:27, Son of Man. Si Ginoong Jesucristo, mauna ang maghuhukom. Okay? He will be judge. He's being judged is perfect. As God-man, Diyos ug tao, si Ginoong Jesucristo lahi kaysa ubang sakop sa Balaang Trinidad. He is the only manifest member of the Godhead. Siya ra ang makita nilang tulo ka mga sakop sa Balaang Trinidad. Dili makita ang Diyos nga Amahan, dili makita ang Diyos nga Espiritu Santo. Si Ginoong Jesucristo ra is the only manifest member of the Godhead. Our Lord Jesus Christ is co-eternal, co-infinite, co-equal ngadto sa ubang mga sakop sa Balaang Trinidad. So mo na nakapahimong Ginoong Jesucristo nga the only unique person in the entire universe. And as a believer yourself, ikaw nahidugtong nahiusan na kaniya hangtod sa kahangturan. The Lord Jesus Christ is not what we see in various images and pictures. He is pictured as a weakling with a long beard, with ribs visibly coming out. No, dili na. Truth is, ang tinuod, paminaw, ang tinuod si Ginoong Jesucristo was one of the most robust and muscled person, himself being a carpenter. Ingon nga anak ni Jose. Si Jose may ang foster father. Okay? So ligon. O kanang muskulaw kato si Ginoong Jesucristo. Dili nagiparihan ng ilang gipang pintal diha nga anong daot, murag adik. Grabe kayo. This is blasphemy. He is pictured as a weakling sa kadaghanan. Doon kanang bungot na taas, ay mga iyang gusok, ng gawas na, dili na mao. Si Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao, mihimo nining musunod. He did the following: sa iyang burial, sa iyang resurrection, sa iyang ascension o session. Ang paglubong, ang pagkabanhaw, iyang pagsaka sa langit, ug ang iyang paglingkod sa tuong kamot samahan. O, balikon ko,
wa niya gamita ang mga kinaiya sa iyang pagkadiyos. Nga naman, it was God the Father's perfect plan that the Lord Jesus Christ fulfilled all that. Na-appeal mo na sa plano sa Diyos naman. You see, hinumdum ka sa diyang si Ginoong Jesucristo gitintal ni Satanas. Mitintal Satanas ni Ginoong Jesucristo din sa iyang pagkatao, of course. So that eventually, he would defeat sa pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo. With the hope, mas kini si Satanas, kanang would destroy the plan of God. Tanaw na God. Moto yung plano, yung gubon ang plano sa Diyos. Aron sa ingon niya na there would be no salvation for man and defeat God. Tiyan mo na ang pagka-ngilad, pagka-dautang mga tinguha ni Satanas. Apon wala may tabo, ha? Wa. That never happened. Why? Tungod kay si Satanas is a defeated enemy. Pildi na mga kaaway. Prinsipyo. Yan na siya prinsipyo ang niyatag nimo. The more doctrine we learn, the more capacity we earn, the more capacity for life, for love, for blessings. Sa magkadaghan kang doktrina diya sa imong kalang, musamot ang imong katakos. Kanang imong mudaghan ang imong katakos. Musamot kadako ang imong katakos. O more capacity sa imong kinabuhi, sa imong paghigugma, o sa imong pagdawat ng mga panalangin. You see? Now, diya sa John 17, verse 5. And now, and now, O Father, glorify thou me with thine own self, with the glory which I had with thee before the world was. Isaiah 11:1. And there shall come forth a rod out of the stem of Jesse, and a branch shall grow out of his roots. Verse 2, and the Spirit of the Lord shall rest upon him, the Spirit of wisdom. Ayaw po kanang kalimtis pagbasa ni musunod. Matthew 12:18, John 3:34, and John 7:38 to 39. Dias Lucas 2:52 na po. Ano pong malikon? The Lord Jesus Christ grew in stature and wisdom. Hebrews 10 verse 5. Wherefore, when he cometh into the world, he saith, sacrifice and suffering. Verse 6, in burnt offerings and sacrifices for sin, thou hast had no pleasure. Now, ato ning ipadayo rugma. So, ayaw kalimot sa pagpag-iuban ka nato, ining atong series nga pagtuon ni ining pagtulunan nga giuluhan, the hypostatic union of our Lord Jesus Christ. Okay, see you tomorrow.